2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Simana 6 nga naguluhan, moanhi si Kristo ang walay katapusang hari aron manag-iya sa yuta ug ang paghuman sa misteryo sa Dios. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao kini ang unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Ug ang Roman numeral 3 mao kini ang ikaduhang pagkabahin nga mao ang konklusyon. Ang Roman numeral 1 nagisgot kalabot ni Kristo nga walay katapusang hari. Ang Roman numeral 2 nagisgot kalabot ni Kristo nga moanhi nga manag-iya sa yuta. Og ang Roman numeral 3 nagisgot nga si Kristo nga naghuman sa misteryo sa Dios. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gisgutan sa Roman numeral 1 si Kristo nga walay katapusang hari. Ang sulod sa Roman numeral 1 gipakita sa bugna 11:15 ngadto 18 ug 12 nga makasinati ug makapahimulusta ni Kristo nga walay katapusang hari. Bugna 11:15 ug ni trompeta ang ikapitong manulunda ug dihay makusog ng mga tingog sa langit nga niingon, nahimo nang gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ang gingharian sa kalibutan ug maghari siya hangtod sa kahangturan. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga nagisgot kalabot ni Kristo nga walay katapusang hari. Point A, nahimo nang gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ang gingharian sa kalibutan ug maghari siya hangtod sa kahangturan. Point B, ikaw o Jehovah magpabilin man hangtod sa hangtod ang imong trono gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Moadto ta sa Roman numeral 2. Gisgutan dinhi nga si Kristo moanhi nga manag-iya sa yuta. Ang sulod sa Roman numeral 2 sa bugna 10:1 ngadto 7 do natay tin-awng panan-awon nga moanhi si Kristo aron manag-iya sa yuta. Bugna 10:2 ug naa sa iyang kamot ang usa kagamay binuklad nga basahong linukot ug gitunog niya ang tuo niyang tiil sa dagat ug ang wala sa yuta. Kini nga Roman numeral dunay 7 ka mga subpoints kalabot ni Kristo moanhi nga manag-iya sa yuta. Point A, ning kapituluha si Kristo mao ang laing kusgan nga manulunda. Point B, nakita ni Juan ang laing pang manulunda nga nanao gikan sa langit. Point C, sinul-uban og panganod si Kristo nga tago nga pag-anhi. Point D, naay bangaw ibabaw sa iyang ulo. Nagpakita sab kini nga si Kristo ang mohukom uyon sa Dios nga naglingkod sa trono nga gilibutan og bangaw. Point E, sama sa adlaw ang iyang nawong ug sama sa mga haligi nga kalayo ang iyang mga tiil. Sama siya sa adlaw dili sama sa bituon nga kabugason nga motungha sa dili pa ang labing ngitngit sa nga panahon, sa dili pa mukadlawon ngadto sa mga mahigugma ug nagpaabot niya. Point F, gitunog niya ang iyang tiil sa dagat ug ang wala sa yuta. Ang pagtunob ni Kristo sa iyang mga tiil sa dagat ug sa yuta pagpanag-iya man niya niini. Point G, nisinggit siya sa kusog nga tingog nga niingon sa leon nga nangulo. Nagpakita kini nga gipapungot si Kristo nga hari sa yuta. Moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang konklusyon. Gisgutan sa Roman numeral 3 si Kristo nga naghuman sa misteryo sa Dios. Ang sulod sa Roman numeral 3, mahuman ang misteryo sa Dios. Bugna 17, apan sa mga adlaw sa tingog sa ikapitong malulunda na motumpeta na siya nan matapos na ang misteryo sa Dios. Ingon nga gipamantala na niya ang maayong balita ngadto sa kaugalingon niyang mga ulipong mga propeta. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints.
Point A, gipadayag gipakita ang tanan sa mga dispensasyon sukad ni Adam hangtod ni Moises ug sukad ni Moises hangtod ni Kristo ug wala gyoy misteryo. Point B, sa dispensasyon sa gingharian sa millennium ug sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, ipadayag ang tanan ug wala nay misteryo. Point C, sa dispensasyon sukad ni Kristo hangtod sa gingharian sa millennium, sa panahon sa langit, sa panahon sa grasya, misteryo ang tanan. Point 1. Misteryo ang pagpakatao ni Kristo nga maoy pagsugod sa panahon sa misteryo. 2. Si Kristo ang misteryo sa Dios. 3. Ang iglesia mao misteryo ni Kristo. 4. Ang gikarian sa mga langit ang ebanghelyo ang pagpuyo sa sulod ni Kristo ug ang malabot nga pagkabanhaw ug pagkayat sa dagway sa mga balaan nga maoy katapusan ning dispensasyon sa misteryo pulos sa mga misteryo. 5. Ang pagtrumpeta sa ikapitong trompeta pagkompleto kining tanang misteryo busa mahuman na ang misteryo sa Dios. Busa niini nga simana 6 nga naguluhan moani si Kristo nga walay katapusang hari aron managiya sa yuta ug ang paghuman sa misteryo sa Dios. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals sa gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao kini ang pinadayag ug ang Roman numeral 3 mao kini ang konklusyon. Ang Roman numeral 1 nagisgot kalabot ni Kristo nga walay katapusang hari. Ang Roman numeral 2 nagisgot kalabot ni Kristo nga moanhi nga manag-iya sa yuta. ug ang Roman numeral 3 nagisgot kalabot ni Kristo nga maghuman sa misteryo sa Dios. Daygon ang atong Ginoo.